Welcome to Born to Praise TV channel. We're here to give you entertainment through praise and worship. For we are made to give Him glory. But before that, please watch this. Kaayo o nakita nato ang iyang pagkamatinud-anon ton kay nakalakang ang amang tong mga tiil paingon ni Maong Dapit. Nakita nato ang pagkamilagroso sa Ginoo o tungod ni Ana iyang gigiyahan. Naghatag siyang mga pamaagi aron makaduol kita sa iyang balay alampuanan. Ton kay nakita nato sa pipila ka mga tuig mga igsoon tungod sa COVID-19. Bisan naglong kita nga moadto sa church, dili ta ka makaadto tungod sa mga babag nya mga igsuon sa karon nga sitwasyon nga naa na kitay kagawasan. Still pa ba nga ato ipahikot ang atong kaugalingon sa mga litag sa yawa aron kita makaduol? Mga igsuon, ato hinumduman ang nagligad nga Domingo sa iyang mensahe nga ato hinumduman ang atong first love nga mao ang atong buhi nga Dios. Iya kadto gisulti sa iglesia sa mga taga-Epesos. O dili lang taga sa mga taga-Epesos kundi karon nga kita nag-alagad sa Ginoo. Ato makwaan og puntos nga mahatag natong pagtulunan sa atong mga kaugalingon. Gagikinahanglan nato ang atong first love sa kanunay. Ang Ginoo moy unang nahigugma kanato. Og tungod sa iyang gugma iyang gihatag ang tanan kanato. Gihatagan ta niya o huna-huna, gihatagan ta niya o kasing-kasing, gihatagan ta niya maayong panlawas, aron matupas sa kanta. Aron nga, matuma nato ang kabubuton sa Ginoo. Sa dihang ni-decide kita nga nituo sa atong buhay nga Dios, sa dihang ni-decide kita atong gikumitar ba gayud tinuod ang atong kaugalingon sa Ginoo, kay once na gikomentar na ito, tinuod ang atong kaugalingon sa Ginoo, sa diyang lituuhan na ito siya, na siya itong magbubuhat, na siya itong Ginoo, itong personal na maniluwas, walay makaali sa itong una-una o sa itong kasing-kasing. Pero kung dilili tinuod ang atong pagkomentar sa Ginoo, na ay ibuhaton ang yawa, nagtuo ka nga panalangin, pero makahatag di ay bangkrapsi sa imong espirituhanong pagkinabuhi. Naguna-una ka, ay grab this opportunity because this is a blessing. Pero wala ka naguna-una nga maudya ito'y nakahatag o pamaagi nga mahilayo ka sa tingog sa Ginoo. We need to gather in this place because we need sa pulong sa Ginoo, din ang pulong sa Ginoo, tingog sa Ginoo. Din kung dili tamo duol sa iyang balay alampuanan, matupas nga gikinanglan nato nga ang Dios mo'y hatagan na itong opportunity. Then kung dili ta maningkamot nga maminaw sa tingog sa Ginoo, nga sa diha na dungga nato, nagligad nga Domingo na dungga nato nga siya itong first love. Then gikinanglan nato kanunay nga ma-inject dyan sa itong una-una kasing-kasing that Jesus is our first love. Then no one can break that. Walay makabuak sa atong relasyon sa Ginoo because nakatatak sa atong una-una o kasing-kasing na siya ang atong first love. So no matter what, nga mga pamaagi sa kalibutan, dagan kay pamaagi ang kalibutan in order nga ikaw iyang malingla. Muna gani nga si John nga nagsulat sa pinadayag, gibutang siya dito sa island of Patmos. It's because nakabaton siya mga pagsulay. Murag na preso siya dito nga isla. Then kung ginakaakon o mga pagsulay ang apostol, kita usab na nangalagad sa Ginoo. Gikinahanglan ta nga mahimo magmalig-on o hinumduman ang atong first love. Dinengon siya, ato rin i-remind kay wala ang uba na ito, wala nakari itong Domingo. Ningon siya diri, busa, kung may dulungan ka, pamatia ang giingon sa Espiritu ngadto sa mga iglesia. That's why we need to gather sa church in order na makadungog ang atong mga dalungan o makapamati sa tingog sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Ningon siya diri, kadtong mo daog hatagan ko sa katungod sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag o
kinabuhi nga anaa sa tanaman sa Dios. Ikinanglantang magmalaho tayo mga igsuon tungod sa usala nga paglantaw nato sa atong Ginoo nga siya atong first na. Ang iyang pulong karon nag-aghat ka nato nga bulahan ang mubasa nining basahon mao ang Biblia sa mga propesiya, bulahan ang mamati ug magtuman sa naisulat nini kay duol na ang panahon nga may tabo kining tanan. Gikinahanglan nato mutuman. Kinahanglan nato nga mutuman kita ug mamati sa kanunay ubuhatong tulo ka butang ang giingon ni John. Kinahanglantang manimati, mubuhat ug mutuman. Pero dili jud ta katuman, dili ta makapanimati kun dili nato i-priority ang Ginoo. Dili ta makatuman o makapanimati kun dili nato iduol ang atong kaugalingon sa Ginoo. Dili ta makadungog, dili ta makabuhat o makasunod kun dili nato ang kunon o ato ikumitar ang atong kinabuhi sa Ginoo. Once nga ikaw gipakamatyan sa Ginoo, gipabangon sa Ginoo, we need to commit ourselves. Una nga, malayo man o maduol, if you committed ka diha sa Ginoo, wala na nimo gihatagan o bukat na rason. Apan ang kalipay, because the love of Jesus is in you. Una mo igsoon. Then karon ang mensahe sa pulong sa Ginoo, ato ablihan sa pinadayag. 2:8-11. Ato't basahon, kunamoy mga Biblia, sa atong mga panagsimba, mga igsoon, doon na tayong mga Biblia. Ako, ihangyo atong mga Biblia, ayaw taguin ang mga Biblia. Ihatag sa matag-usa. Tungod kay, pinaka-importante nga, ato mapanimati o bulahan ang mubasa. Kung dili ka mubasa niya na, dili ka may mong bulahan. Kung dili ka manimati, dili ka may mong bulahan. Kung dili ka mutuman, dili ka may mong bulahan. May igsoon. So pinadayag, 2:8-11. Ang mensahe alang sa Smyrna. Isulat kini alang sa anghel sa iglesia sa Smyrna. Mao kini ang mensahe gikan kaniya nga mao ang sinugdan ug ang katapusan, ang namatay ug nabuhi pag-usab. Nasayod ako nga sa imong mga giantos ug sa imong kakabos apan ang tinuod dato ka. Nasayod usab ako nga sa mga gibutang-butang kanimo ni adtong nagpakahudiyo apan mga sakop diay sa pundok ni Satanas. Ayaw kahadluki ang bisan unsa nga imong antuson. Bilangguon sa yawa ang pipila kaninyo aron sa pagsulay kaninyo ug mulungtad sa napulo kaadlaw ang imong kasakitan. Pag matinumanon hangtod sa kamatayon ug ihatag ko kanimo ang kuruna sa kinabuhi. Busa kon may dulungan ka, pamatia ang giingon sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang mudaog dili mahiagong sa ikaduhang kamatayon. Mauni siya ang pulong sa Ginoo nga gipadayag ngadto kang dyan nga si Jesus mismo mao nagpakita dito ni John mga igsoon. So ato inumduman nga kini nga mga pulong alang sa mga taga iglesia sa Smyrna. So tagasawang kita man ta, so masi makaingon ta nga dili na para namo. Tun kay para na sa mga taga iglesia sa Smyrna. Ato inumduman mga igsoon nga ang Smyrna usa na siya kadako og importante kaayo nga syudad sa western coast of Asia Minor. Og ato nakita nga diha sa Acts mga igsoon, kun kanunay jud ta magtuon sa pulong sa Ginoo, makita nato diha nga si Apostle Paul nagsangyaw sa pulong sa Dios sa Asia Minor. Mga igsoon. Sumuna siya nga ang Asia Minor mga igsoon, bantugan na siya nung nadiha ang mga daghang mga eskwelahan, nadiha ang mga medisina, nadiha ang mga siyensya, mga igsoon. So ato makita nga kining simbahan sa Smyrna gilibutan
siya og pagan nga mga tao nga dili matinuuhon sa Ginoo apan matinuuhon sa mga butang nga dili tinuod. Mga butang nga gituotuuhan lamang. Muna magsuon ang giingon ang nahitabo sa Church of Smyrna mga igsuon. Muna nga karon bisan tinuod ang pulong sa Ginoo iyang gi-address sa Church of Smyrna mga igsuon apan ato kuhaan og dako pagtulun-an sa atong kinabuhi sama sa iglesia sa taga-Episo. Nganong nag-ingon man si Jesus nga inyo giwala ang inyong first love, ang inyong pagkamahigugmaon tungod kay sa karon nga panahon daghan kaayong mga katawhan na ilang giwala ang ilang first love. Nawala sila sa ilang first love tungod kay duna sila yung mga priority sa ilang kinabuhi. Muna nga duna tay mga pagtulunan din na wala na siya gisulat ang pulong sa Ginoo nga para lang nga ibaliwala. Kundi sa wala pa tanataw na anani ang pulong sa Dios in order nga mahimutang ma-guided, ma-reminded mga igsuon aron ta makapadayon sa atong gituuhan nga mao ang Ginoo nga atong Dios og personal natong manluluwas. Kundi ta ma-guided sa pulong sa Ginoo, mahilayo ta sa iyang pulong bisan nagtuo ta nga siya ang nagbuhat sa kalibutan, bisan nagtuo ta nga siya mo'y nagpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo. Kundi ta ma-guided sa pulong sa Ginoo, mabaliwala kita diha sa presensya sa Ginoo. Tungkay kita mo'y naglayo sa tong kaugalingon. Tungkay ato gipasulabi ang ato ang mga tawhanon nga mga kagustuhan. Muna nga kini nga mga pulong, kini nga mga pagtulunan, mga igsuon, bisan gisulat ni sa ngadto sa mga first century nga congregation, ato makuhaan og daghang application sa atong kinabuhi karon nga mga magtutuo. Unsa ang natong buhaton? Unsa ang natong buhaton kung malos ang atong first love? So nag-ingon nga gikinahanglan natong magpadayon. Magpadayon og maghinulsol sa tanan natong mga gibuhat, then ato ipabalik kung unsa takal ka kung unsa nato pagpangandoy sa lihang ato gidawat si Jesus. Then sa Smyrna mga igsuon ningon siya dinhi sa verse 8. Isulat kini alang sa anghel sa iglesia sa Smyrna, mao kini ang mensahe gikan kaniya nga mao ang sinugdan ug ang katapusan, ang namatay ug ang nabuhi. Kinsa man ni ang gihisgutan dinhi sa utso? Ang mensahe mao nga si Jesus ang sinugdan ug ang katapusan. Sa to pa, siya ang sinugdan ug ang katapusan. Then kung naana sa itong una-una kung gituuhan na natong pag-ayo, then dili natong mawala ang atong first love, ang atong gugma diha niya. Dili natong mabaylo sa mga kalihukan ng kalibutana. Dili natong mabaylo ang atong kauhaw nga uhaw ta tungod sa mga butang sa kalibutan. Dili na natong mabaylo si Jesus tungkol kanunay jutang giuhaw sa presensya sa Ginoo. Why? Tungkol siya ang sinugdan o ang katapusan. Sa tupaduna ta'y kahayag na maangkon